Gusto ka bang mahimong good theology student? Dapat kang magbaton og mga importante kay nga attitudes nga makapahimo kanimong good theology student. Unang-una, dapat naa kay willingness to diligently study the Word of God. Dapat naa kay kagustuhan nga mutuon gyud og makugihon nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Dili kay pagbasa sa pulong sa Ginoo, kapoy man, katulgon man, tulog. Pagmata sa buntag, muta ray na earn. Mga igsuon, dili ka may mong good theology student niya na. Dapat makugihon gyud ka. Buntag study, pagkapon study, paggabi study pug ka. Na kay vacant time, gamiton nimo sa pag-study dili sa pagdula. Kugi gyud. Pag ingon ani imong pagtuon sa pulong sa Ginoo ay daghan kang mahibaluan, uni mahimo kang good theology student. Ayaw pag tinapulan. Ikaduha, dapat naa kay acceptance of the inspiration, inerrancy, and authority of Scripture. Dapat dawat nimo o gituuhan nimo nga ang pulong sa Ginoo inspired. Kining Biblia nga atong ginagunitan karon, dili ni papel lamang kundi usa kini ka pulong gayud sa Ginoo, gininhawa gyud ni sa Ginoo mga igsoon. Mutuo usab kita dapat nga ang pulong sa Ginoo is inerrant, meaning dili siya masayop. Ikaw masayop ka. Na ikatudloan na nimo usahay nga kung maniwala ka lang sa sarili mo, ikaw ay magiging successful. Now, sa Biblia dili na mao. Ayaw salig sa imong kaugalingong pagpanabot, kundi magsalig ka sa Ginoo ug ikaw makabaton sa kadaugan. Ingon pa gani sa pulong sa Ginoo sa Panultihon 3:5, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinudumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Mao ni mga igsoon todo sa pulong sa Ginoo. Salig sa Ginoo, ayaw salig sa imong kaugalingon nga kaalam, kaugalingon nga kusog. Ang panatudlo sa kalibutan is kung maniwala ka lang sa sarili mo, magtatagumpay ka. Huwag kang ma-discourage, paniniwalaan mo ang kakayahan mo at ikaw ay magtatagumpay. Mao nay teaching sa kalibutan, pero sa Bible ay sa Ginoo ka mo salig. Kaya ang Ginoo may nagkabalo sa future event unsay mahitabo diadto kung imo ning buhaton. Ang Ginoo may all powerful, He controls everything. Muna pag mosalig ka sa Ginoo, ikaw makabaton gyud sa kadaugan ug saktong nga dalan. Pero sa imong kaugalingon, di mo kakabalon sa mahitabo sa future. Di po mo control ang time ug event. Kung sa imo kang kaugalingon magsalig pili ka, salig sa Ginoo. Now, ingana ba mga igsoon ba imong tuuhan ang teaching sa Ginoo kaysa teaching nimo nga masinalipon. Ikaduha, imuhang dawaton ang authority sa Scripture. Imo bang unaw-naon nga kay ang Bible di man siya masayop, so siya mo na ay final command sa akong life. Dili kay ako. Ako masayop man ko sometimes, mo na nga dili ko makasalig sa akong kaugalingon ug dili ang akong kaugalingon mo na ay final command sa akong life. Example, na time nga gisumbag ka, then ang command sa imong kaugalingon kay sumbaga siya. Kung kalima kang isumbag, himo ang kapulo. Kung imo ka nang pagabuhatan mga igso na mahitabo budak ko ang away. Masamok pag-ayo magkinasuhay. So, guba, di ba? So, pangit kung ay imuhang self may final authority. Pero ang Bible may final authority sa imong life. Pag sagpaon ka sa wala, ipasagpa po ang too. Now, nabay away, wala. Kung i-curse ka niya, yawa ka. Nya ikaw moingon nga, Ginoo unta magapanalangin kani mong mabag-unta ka. Dili ko mabalos. Di, nabay away mahitabo o wala? Wala oy. Ingon sa pulong sa Ginoo, ang mabugnaw nga tingog makapalumo sa maisog nga tingog. Kung basahin nimo sa Proverbs 15 verse 1, ang malumong tubag muhupay sa kasuko, apan ang sakit nga tinubagan mupasilaob niini. Kung malumo ang imuhang tinubagan, mahupay ang kasuko. Mo ni tudlo sa pulong sa Ginoo. Og reality gid na mga igsoon. So mas maayo gid nga tumanon ta ang pulong sa Ginoo kay nasa mas tiyada og perfect ug correct nga command. Dili sa mas ung kasing-kasing nga patakataka araw respond, di ba? Busa bitaw daghang pamilya ana nga buak. Kay nga naman, ang ilang final authority sa ilang life is ang ilang kaugalingong kasing-kasing, dili ang pulong sa Ginoo. Napagitime nga ang final authority nila is ang tradisyon, which is na time nga correct na po time nga mistake. Dapat gyud dili ang tradisyon, dili ang self, kundi ang pulong sa Ginoo mo'y final authority sa imong kinabuhi. Niya na po kay open mind dapat. Kana bitawng pag naay new teaching ang Bible nga itudlo sa imo, dapat andam ka mo dawat niani. Ang imong utok andam mo dawat niani, dili kay mo rebelde ba. Sipit na muni akong daan nga nahibaluan. Mo na akong pagkamatian. Mga igsoon dili na insakto. Dapat open ang imong mind kay
ang imong daan nga nahibaluan wala ka kabalo nga basin di ay dili na biblical kundi gikan lang na sa tradisyon, gikan lang sa imong emosyon. So dili ka safe. Example, mga igsoon, dili bot ipasabot nga ang gitudlo sa imong mama nga pag ana-ana og silhig ang langit mawala ang ulan at tinuod na kana kay gisulti man na sa imong mama papa daan na nga teaching sa inyo ha nga pag dag-ong kuha ka silhig ana-ana nimo silhig dito mawala ang ulan. Mo na daan nga teaching dili ba? Pero kung tan-aw nimo ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo mo ay control sa nature, dili ang silhig. So, dapat open mind kanya na mga igsoon. So, kung sinasuot sa Bible, nga klaro kaayo, then dapat andam ta mo dawat niya na. Dapat open ang atong mind na dili kay close na. Di na ko magpausap pastor, mao na gini akong teaching ang hibaluan. Mao na akong pakamatian. Dili mao mga igsoon. Ano man, wa ta kabalo nga nataw kita sa sayop nga teaching. Ugbasin mo na hinungdan nga mga impyerno kita. Dayon natay teachable spirit. Dili ka mahimong good theology student pag dili ka matudluan. Mao lagi pag mo nga pag mga ni ako ana gid ni inani mausab, dili ka mag-learn, dili ka mag-improve, dili pa ka malangit. Nataw ba yata nga dili perfect? Nagpasabot nga posible nga ang nahatag sa atoa nga first informations dili pud perfect ug dili makapalangit sa atoa. Ang pulong sa Ginoo may makapalangit sa atoa. Dili ang tradisyon, dili ang mga teaching sa mga tao, teaching sa imong heart, kundi dili ang teaching sa pulong sa Ginoo. Well, naay mga traditions nga dili sayop nganuman ni-explain man siya og insakto sa Bible. Pero kaning tradition nga mo explain against sa Bible, sipiat na ayon adawata. Dayon dapat natay dependence on the insight and illumination of the Holy Spirit. Dapat magsalagig ka sa balang espiritu sa paghatag kanimo sa kaalam sa pagsabot sa pulong sa Ginoo. Nganong dapat nga magsalig ka sa Holy Spirit sa pagsabot sa pulong sa Ginoo? Nganuman, ang Holy Spirit may author sa pulong sa Ginoo ug ang iyaha lamang kaalam maoy makasabot sa pulong sa Ginoo. So, para nga makasabot pud ta sa pulong sa Ginoo, dapat mabatunan ta ang kaalam sa Holy Spirit. Mabatunan ta ang pagtudlo sa Holy Spirit. Dili ang atong kaugalingong pagtudlo. So, pagdepende gayod sa illumination, sa pagdanag sa imong utok sa balaang espiritu. Dayon dapat na kay desire to know God more fully in order to obey Him more completely. Dapat na kay kagustuhan, gana, nga hibaluon ginimo ang Ginoo fully sa dihang magtuon ka sa Bible. Nga naman, pinaagi nimo, masabtan nimo siya pag-ayo o ma-obey nimo siya more. Di man ka ma-obey sa wala nimo mailhi, di ba? Ay ta naitaw diha nga nanugo lag kalit. Dong, kuan ang butang be. Den dili nimo na kaila, dili nimo na amo, dili nimo na ginikana, dili nimo na amigo. Mutuman ka dili. Dili oy. Pero mailhan na nimo na siya. Oh, ma, ikaw mo din na ma. Oh, sige ma, di ba? Naway nga pod, kung mailhan nimo more ang Ginoo kung kinsa siya, buutan siya, may iyang sugo, then imo siyang i-obey, di ba? Now, the more you know God, the more you know nga buutan dahil siya ug ang iyang mga plano sa imong kinabuhi insakto busa kun sa iyang isugo sa imuha imo gyud tumanon. So mao kini ang mga attitudes nga dapat natong batunan para kita mahimong good theology student. Okay, sa sunod nato nga lesson tunanta ang purpose of studying doctrine.